Ang nagani habis storya ko. Hinang ko nga di ko na pwede. Mana guys, yung na importante, diyan ng kuan. Si Batpod Plangsa. Nako'y saging niya. Nagluto day ko kuan kanang banana Q among snack. Diya karo day adlaw Lunes. Karanay wabi kajoy buhat. Kay ugma kuan requisition day. Ug Lunes kuan dinhi magataw-hataw kay mapahuway ni. Dinhi kadyo mo way kadyo buhaton ug adlaw Lunes. Diya ganiha day nagplano day mi nga madton tamis bakanting lote kay kuan. Naigita naman sa tidig na dito mga utan na naman tandaon ta namo anja inuwan man. Nay wanuwan diri ba manang kami nakadadyon. Diya nakanahon ako nga gading saging hinog na. Magkuang ko magbanana Q. Among snack. Hindi basig matinga mo nga nag-lipstick ko. Manay uso na ako guys, mag-lipstick ko bisag narasbay. Kay kuan. Magkuan man ko, musaliat man kong TikTok. Marihang lingaw dari guys. Musaliat kong TikTok, ug laadyon ko. Marihang kalingawan ng magto-TikTok ko. So mao na, masig matinga mo injejo kong ibasin ko ni jog arty bisag naras bahay naglo-lipstick. Mag-lipstick ko kay ganahan po ko mag-lipstick. Hindi tayo lagluspad. Diya kanyang banana Q, ani kuan, ani way ka nang say tawag na na. Hindi na natuhugon ba? Anak ko yung stick 2, 4, 6, 8. Hindi na dun kay kami na magupos sa tidig na mukhaon na ni. Mga kuan na kapiraso 8. 2, 4, 6, 8. Kanirang kuan na naring ibilin. Okay. Duharang po meeting. Kaonan ni. Diyan guys, nag-ready na ko daan og kuan. Mantika. Nag-crave ko guys ba, lami ka banana Q. Semana na guys, hapit na si Jamaluto. Sukala na lang na nahap. Hindi guys, ano isang haunon. Hindi, magbutang ko asukal. Ako kay bawo guys, ugin sa yung pamagig maghimo mo banana Q. Mamayang naibawa na yung ngani nga. Maglusaw kuan. Brown sugar. Guys, malusaw na siya guys. Anang ibutang balik akuan. Karing saging.
Bawa lagi ko kay bawa guys din sa saktong paghimog banana Q. Mara man ihang naandan na mauban ni. Ja ako anag bananak ay no. Ang saging pud ko an. Hinog na gusto nito ako gatong gahi pa ba. Bisa dili guys mga digital yung expert bitang mangluluto. Kay wata kay bawog chambat-chambar atong luto wata kay bawog nasakto bawog yung saba. Sa mo na si Jog guys, ang dikit naman na si Jog. Na so mana guys, luto na. Ana nang haunon. Hanggang banana Q mo na. Hanggang tagpaniud to. Kanang pagkaluto din sa hangkuan, kanang banana Q. Wa ko mukaon kay maka-trigger na sa akong hyperacidity. Naikag ko pero ako mukaon kay medyo gutom ko. Mukaon sa ako kuan. Luto daan sa kumukawag. Kanang ng hinunggasagin kay makasugmat sa akong hyperacidity. Hindi. Nasagdaan kuan. Nagluto ko ka ng chicken apretada. Wala ko nag-film dan ang chicken apretada kay kapila na nabalik-balik kag luto. Marami din na balik-balik ang luto dati. Adobo, chicken apretada, tinula. Diya, solo di ka mukawan kay kang karuban. Di pa mukaon, nagduwa. Diya. Ang ko, kanang nakosundisyon. Kapoy ang lawas. Basta gamay na ko ito nagkagabi guys. Kaya daw umahan ko ano. Kapoy ang lawas. Diya. Kanang kuan pud. Arang kamingaw kay ako katawag sa among ako katawag ni Aliana, ako katawag ni nanay kay ilang mga cellphone may signal. Wala arang mingawa. Kanya di ang paliud to kuan na ni sakop na ni panihapon kay late na may kag pamahaw anja among paniud to ko na. Sa oras, gabi na. Dito na ni panihapon. Kaman din ni guys. Matulog kong sadyo. Sadyo kong higda. Sa wadan guys, kung sadyo kong higda, makatulog ako kay ulit na kumahigda. May posibilidad nga din na dyan ko katuog, magbuntag na lamang.
Jaga ni hadiah guys, ako i-share ninyo. Kung hadiah istorya ko sa ang amo. Gapon. Nganig lang uyab, hindi. Ngari. Hindi. So ay kung pananghid ba, kay mas maajo man dyan itong mugawas ko nga kanang legal. Mugawas ko nga kanang di bitaw ikias-ikias. Kaya kanihang gawas, kay kuha naman yung gawas. Kanang ikias-ikias, di ko magtagalog kay makasabot. Kasi ikias rin ang paggawas, hindi mahadlag ko, hanggang mabuhat ko ikias-ikias kay kanang magmotor ba misang uyab. Diyan makanahan ako simba ko ba nga. Diyan ang pag-ikias-ikias, diyan simba ko ma-disgrasya mi nga na. Diyan, ikias na ba, delikado ko kay basig. Na, managayngan nga mo ikias ko, kulbaan ko kay lisod din mo gawas ta nga di bito legal. Naman itong gahapon, motor na po ko pananghid sa diyang anak. Kaya manahid ko din isang amo. Among amo guys, tiguang na 89 years old. Nja. Kami radaring tulo. Nja. Kami hinatdan raming konsumo diyang anak. Diyang anak, kaya naman po din sa Quezon City, pero laju-lajura. Mga na tighatid ka ng konsumo na mo. Nja. Ug manahid ko sa among tiguang, minggo ang among tiguang nga. Try mong suwaji o ka ng chat ang anak at pananghid. Nga na. Mananghid ko dito. Kung mananghid po ko, may pag nga agtubag po. Si harang inahan may magkuhanin dyo. Nga na. Di ko ako ka kuhan kinsa diyang kuhanan nila kay magtudtud ramas lang duha nga. Mananghid ko ni dyan. Ang inahan may kuhanin. Mananghid po ko sinahan. May pag inahan nga pangutana sa anak. Nga itong gapon, ning kuha na dyan ko, ning chat na, ang gingan nga. Naglibog ko nin dyan, kaya manahid ko si mong inahan, mingag yung mong inahan nga. Adto pananghid sa ang anak, hindi mo chat ko ni mo, may po nga. Mato nga, ila ko nung istoryahan sa, mato gabi, nag-istorya sila. Ganihag istorya ko nga na. Di lagi pa sila musugot nga gawas ko, labi nag kuan ka na ako nilay ko ni bagong bariyan. Nakasud sa atong nasod. Ang nagani istorya ko. Hinang ko nga di ko na pwede. Mana guys, na importante, jangan ng kuan. Si Batman palang sa. Ako magkunahan sa plano, gitugtan pa ko. Magtumit ako sa isuon nga laki sa Antipolo. Ay grabe na dyan mingawa. Diya. Hanggang na naghang anak sa ngamo nga kuhan. Di man po ko mag-commute kayo umadto ko mag-motor kami sa uyab. Ibig sabihin, but pasabot di ko yung ma-expose sa mga tao kay kuan man, di man ko magpaseroan, magmotor man ni. Diya, di gapon mo sugot bisag mayin ko bagmotor mi nga nandiya agang uyab hapon gingnan nga agang uyab kuan na fully vaccinated na pud. Diya, sa ilang company gipaswabti sila. Di gihapon. Grabe din silang ka higpit naman. So guys, sa medyo ko'y mahimo. Masunod na naman. Gasahay lagi. Mahimo lagi pag kuwan.
Daris, ang panahon dari guys, barang inita. Ang kauban ng giagda, paano ng baling. Kay nakuha na nalingaw sa diyang duwa. Nagduwa cellphone. Gibatin akong katugon, dyan mahigdan ako, mawaan ko ng katugon. Hindi masabtan. Hindi ko man ako. Barag ko nang magkaon kayo. Mao ko na yung makabil-bil guys. Humana yung kaon, hindi maglingkod ka. Alam ako nang magkaon, barag ko.